kung pwede pa lamang. Kung pwede pa lamang sa kagahapon mubalik, ako pupuon ang mga panahong nausik. Aron ang tanang oras o panahon ihalad ko kanimo, siguroon ko nga ikaw matagbaw o walay reklamo. Apan karon ulahin na ang tanan, walay mahimo kundi dawaton ang kapalaran. Ikaw ug ako di pwedeng maghinigugmaay, sa atong relasyon tibo kalibutan dili muangay. Unsaon taman ulahi kitang nagkita, pareho kitang naminyog dunay mga bata. Pusa mas maayo pa nga kalimtan ang tanan, ilimod ang atong pagbati, ang mga obligasyon maoy atong barugan. Amor!